ไว้คนละเต็มฮ่องกงบัสตาเบสดากาตอนนี้ Rason nga mo abroad ang Pilipino, why may trabaho, why asenso, kung di ka manglangyaw, mura kagkabaw, bato gaglangaw, ang kalimutaw, o kung wakay tarong trabaho, wakay asenso, so waig mag-OFW. Ug aron nimong masayran ang kamatuoran, ning kinabuhi nga hilabihan, kapait. Simple kong pangandoy sa kong pamilya, magkahiusag nalay kwarta, apan kinahanglan sacrifice kadaan aron makabot ang tanan. O kung wakay tarong trabaho, wakay asenso, so waig OFW. Ug aron imong masayran ang kamatuoran, ning kinabuhi tang hilabihan, kapait. Na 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 na, kinabuhing hilabihan, kapait. Ug sa una pa lang napakyas ka, ayaw ka bala ka, may panahon ka pa, yeah. Ug ayaw paghulong sa pagsulay, hangtod imong makabut, kung Ginoo na'y magbuot. Sa pag-ampo ayaw kalimot, ug karon wakay trabaho, wakay asenso, suwag mag-OFW. Ug aron imong masayran ang kamatuoran, ning kinabuhi nga hilabihan, kapait. Kinabuhi hilabihan, kapait.